JulieVerse in Cebu, Kapuso Heartthrob Rayver Cruz ug naginusarang Asia's Limitless star Julie San Jose Nibisita din sa Sugbo ni atong weekend alang sa duha ka mga major events. Miatubang sa Cebu Press ang duruha, usa pa nila gipanguluhan ang lighting sa Christmas Tree of Hope sa usa ka hotel. Ni ang report ni Femari Dumabo. Sa MediaCon nga gipaygayon nitong Sabado, gipaybawon la ni Rayver ug Julie nga Limitless performance ang mahitabo sa JulieVerse concert. Sa MediaCon, game na game ang duha sa mga pangutana sa Cebu Press. Kung unsa ba ang tinuod nga estado sa ilang relasyon? Mas kinagalingan ko pa yung panliligaw ko kay Jules. Hindi, totoo naman eh. Pero yung mindset ko, alam ko naman na she's the one for me. Giyang kunusab ni Julie nga thankful siya sa all-out support ni Rayver ug matud pa, pareho nilang inspirasyon ang usag-usa. Ang status ng puso ko, sobrang saya. I'm in a very good place right now. Pareho silang nagtuo nga gitagbo ang ilang mga daan dihang na-appeal si Rayver sa second installment sa Limitless, a musical trilogy. Ug dinhi na nagsugod ang clamor sa JulieVerse fans nga magpahigayon sila og concert. Matod sa first Vice President and Head sa GMA Regional TV and Synergy ug Acting Head sa GMA Integrated News, Oliver Victor B. Amoroso, gikan sa musical trilogy ni Julie dinhi na nakita ang chemistry sa duha. Mao nga excited ang GMA Synergy sa nagkaduol nilang concert. Expect a lot of collaborations and collaborations between Julie and Rayver. No? Excited na actually kami lahat. Madadagdagan pa ng kilig with our special guest, Kylene Alcantara and Mavi Legaspi. Samtang malampuso na sabang pagtambong sa JulieVerse alang sa pagpasiga sa mga suga sa Christmas Tree of Hope sa Marco Polo Plaza, Cebu sa Cebu City. Napawaw ug napahugyaw ang mga tao sa song number ni Julie ug ang duet nila ni Rayver. Kini na ang ika-13 nga tuig sa partnership sa Maong Hotel ug sa GMA Kapuso Foundation sa Christmas Tree of Hope project. O karon tuiga, gipanguluhan ni Amoroso ang pagpasiga niini. Maampingon usab nga gidawat ni Amoroso ang cheque nga nagbalor og 100,000 pesos alang sa Kapuso Foundation. As you know, we're coming out of a pandemic, right? And still, many people still find themselves barely recovering. You see them cutting back on the basic necessities of life, and now is the time to bring this back and get people, with the help of GMA Network, to unite people who believe in the same cause, share our advocacy of touching lives at the community. Ang concert nila ni Asia's Limitless star Julie San Jose Rayver Cruz mahitabo na karong Sabado, November 26 sa Newport Performing Arts Theater sa Pasay City. Uban ni Clans Gabuti ni Cleofer Lumayag. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak.